¿Cómo estamos amigos, amigas? So mamasahero ko karon mga amigos, amigas kay para makakita tag sud-ano. So karon ang una na kong pasahero o tan-awan ninyo na ako'y pasahero din mga manok no nagpaila lang gyud ni sila nga wa ko'y sud-an no. O dinhi siya namatog sa akong sikad. Unsa may plano ani mga manokan ni nganong dinhi man sila ni tungtong sa akong sikad no. Mao ni ang primero na akong pasahero. Unsa man ni siya swerte ni siya o malas. Siguro kung ihawon ako ni karon di na ako mamasahero aw swerte. Kaya makasud-an ako o tan-awan ninyo amigos amigas napay naguna og naa din ang tulo upat ni sila kabuok. Naay tulo og kato isa na tumoy mao ni mga amigos amigas ang una na kong pasahero. Unsa man ni swerte ba ni koy unsa man ihawon na ako dito karon baka labog wa ko sud alam imhigop karon Bisaya nga manok no. Tanawa mga amigos amigas so agyo sila ang hawa nagbalhin-balhin lang sa area gadahan siguro sila ihawon mo to mga amigos amigas hangtod sa sunod gayon kita-kita ta pohon. Peace out.